Pag-knockout ni Timothy Bradley maoy tirada ni Manny Pacquiao karong Abril ug mga leaders sa National Basketball Association nga apildi. Si Daryl Ansiado sa Sports Balita. Tinguha karon ni Manny Pacquiao nga iyang in-knockout si Timothy Bradley sa ilang rematch karong Abril 12 sa MGM Grand sa Las Vegas, USA. Asoy ni Coach Fred Roach nga kumbinsido kayo sila nga maoy ni daog sa primerong away hinungdan nga gustong ipakita sa fighting congressman sa Sarangani kung kinsa gyud ang mas maayong boksidor sa ikaduhang higayon. Kahinumduman ni adtong Hunyo tuig 2012 ni daog si Bradley batok kang Pacman pinaagi sa split decision. Human sa duha ka mga semana nga hugot nga preparasyon ni Pacquiao sa Pacman Wildcard Gym sa General Santos City, nagkanayon si Roach nga kontento kaayo siya labi na sa kusog og kaabtik ni Pacquiao. Nalantawan ni Roach nga inig ka kompleto sa ilang training ang labing kuyaw nga Pacquiao mas mugawas. Si Pacquiao nagpadayon pag-training sa California, USA, sulod sa upat ka mga semana ug laing usa ka semana sa Las Vegas.